Aron makatabang pa sa environment mga probationers ug parolees, nananom ug mangrove. Gihimo ang ilang planting sa bakhawang bahin sa Sitio Dunggoan, Basak niadtong adlawng Sabado. Gipangunayan ang kalihukan sa Mandaue City Parole and Probation Office. Ubos niini gimanduan ang mga probationers ug mga parolado nga ubos sa ilang jurisdiksyon nga mosalmot sa mangrove planting. Gipili ang maong lugar sanglit katambayayong usab ang City Agriculture Office nga mirekomendar sa dapit. Kabahin kini sa gimando sa korte sa mga parolees o probationers alang sa ilang kabag-uhan. Maong ang mga miapil sa kalihukan nangayo usab og attendance nga mao ipresentar nila sa korte pamatuod nga nakakumpleto sila sa kamanduan sa korte. Wala jud absent kay once nga mo-absent ka, balik jud ka sa uno. Sa may naapilan na nimo nga mga activity ninyo? Mga kuan nga na mga report bahin sa mga kuan na to unsay kabaguan. Nalatid gyud na sa ilahang answer condition sa court nga sila mo serbisyo gyud sa komunidad og mananom gyud.